Alan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesukristo, Dios ug taog matuod, magbubuhat ko amahan manunubos ko, magahinulsol ako kay nakasala ako kanimo, dili lamang kay takos sa mga kasakit sa impierno, kundili katakos sa manhigugmaon labi nga tanan. Karon makahadangop ako sa imong kaluoy, maingon sa imong anak nga mausiko nihalad ko kanimo sa ako kasing-kasing nga masulobon, magahinulsol ako gikan sa kasing-kasing, magalam ako nga imong pasaylon sa ang mga sala kong tanan, magalam ako nga dili nimo pag-ayran ang mga luha ug usa ka kasing-kasing nga menulsolon mapaabsanon og nga tugutan ako nimo sa pagtabang sa grasya tungod sa pag-ampo sa imong santos uyamot nga inahan og Ginoo namo nga si Maria Candelaria, kay aron gawas na kami sa sala gihapon paghimutan mo ang halad namo nining nobena hinaot unta. O Reyna nga po mapuangurong berhen magiluy-an o inahan na malumo matamis nga Maria Candelaria, ikaw man ang paghatag mo sa kalibutan, natimaan sa imong gugma makatungha dito sa Tenerife, maingon sa adlaw sa masiga sa pag-iwag mo sa kasiga sa kandila sa mga kangitngitan sa pagkadiwata, nakita man sa mga guwansi nga diwatahan ang labing maanindot nga adlaw, ikaptan mo sa imong mga kamot nga mga mahal. Ako nga nag-ingon sa guwansi nga diwatahan tungod sa akong pagkamasala, busa mahadangop ako sa imong kaluoy o bisan dili ako takos pagnganlan sa anak mo, magalaom man ako nga isipon mo ang ako ug anak, dawaton mo beri nga mahal nga kasing-kasing, maingon nga dawat mo ang kasing-kasing sa mga guwansi nga diwatahan, punggan mo sa kaligutgot sa Dios, iwagan mo ang akong kalag nga anaa sa mga kangitngitan sa sala, sa kasiga sa grasya usa ka matuod, tuguti ako hangyoon ko kanimo niining nobena, ug kay ikaw man ang maayong inahan ko, dayan-dayan mo ang akong kasing-kasing sa mga galamhan sa imong kalag, kay aron takos ako makadungog sa tingog sa matamis sa imong anak nga Diyos nun. Pagdebosyon sa imong anak nga Diyos nun, sa pagdebosyon sa palaran o manika mo nga pinili samahan, kay aron dawaton ninyo ang gingharian nga tagana kaninyo kutob sa sinugdan sa kalibutan, takos unta ako mahiagom og manaw sa kaanyag sa imong nawong og sa katab-isan sa imong kasing-kasing, dito niya naging harian sa mga kalipayan sa pagdahig kanimo masubsob dinhi niining walog sa mga luha ug sa mga pulong sa angheles. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igaampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pag-ampo sa ikaunom ka adlaw, mahiligugmaon manlalaban sa mga tao sa imong gitabangan hasta sa mga tao nga diwatahan o gibawi mo sa sakit o ikamatay ang usa ka anak nga hari sa Tenerife, sa pagpatalinghog mo sa mga paghangyo sa iyang igsuon nga bisan dili Kristiyanos, nagpakitabang kanimo, bawion mo ako berhen nga mahal sa sakit sa sala nga mao'y hinungdan sa pagkamatayon sa mga kalag sa kamatayon nga dayon tungod kay makalilisang gayod sa akong kalag ug sa ang oras pagkamatay sa mga tao nga mutabang kanako, iampo mo ako sa imong anak nga Dios nun dito sa hugmanan sa langit, ug aron tabangan ako nimo niadtong orasa nga sa kalilisang kutob karon sa mga muyo ako kanimo sa pagpangadji. Maghimaya ka Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga gihinglan ng mga anak ni Eva, nagapangupaw kami, nagaagulo ug nagahilak kami,
niining mga walog nga luhaan, dan among mga alampo, ilingi mo kanamo ang imong mga taog maluluyon, o matamis kanimo niini, ipakita kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal na bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Ikaw ang Birhen nga Diyos noon o kalipay nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Dito sa pulo sa Canarias sa imong kaluoy, dagan gayud ang nabuhat katingalahan nga tuod, salo pa dito'y pagtuo. Sa Guan, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Sa mga guwatsing palaran, ang larawan mo nakita, o gisusi nila dayon, kung sa Diyos ka bagi kan apan nalugda man sila, kay buot ka tahuron tuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Kay nakita man nila ang imong buhat nga Diyos nun, ang mga hari, mga tubantog nilang harianon, na naghalad kanimo usa ka altar nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Maria, lunlun kaluoy, usa ka manlalaban ang inahanong maanyag sa dagat nga madalangpan sa yuta nga mag-uuna nga matuod. O Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Kinsa ba kanimo minatuod mga muyo na dugay ka ba sa pagdangat sa iyang mga tinuyo? Judith ka nga manluluwas og dalampan nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Kabugason kagayud sa yuta nga pag-iwagon sa adlaw sa katarungan, ang taong kalibutanon, ikaw ang iyang kahayag ug masiga nga matuod. O Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Hagdanan ka ni Jacob sa mga anak ni Adan, nga nakadaog sa yawa sa langit nung kalanon, sa imong tiyan na putli sa Dios higdaanan nga matuod. O Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Sa nakadaghan nakita sa Tenerifeng baybayon, sa mga sugang masiga, ang ilang pagatan-awon gikan man kanimo kadto, kaysa suga ka man nga tuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Sa mga oras nga tanan sa tanang dako ang kalipay namo, kay si Maria nga putli mao ang manlalaban namo, kami man gidad-an niya sa ebanghelyo sa pagtuo. O Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Kami man Maria ihatod sa himaya nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. O bulahan niya inahan na putli, Birhen sa Candelaria, halangdon nga reyna sa kalibutan, hinaot unta nga tabangan mo sa panabang sa makagagahom nga mga manimba kanimo sa Fiestas Candelaria. Reyna Maria Candelaria, igampo mo kami, kay aron kami takos sa mga gisaan ni Hesukristo. O Diyos o Ginoo, nagahangyo kami kanimo, ug tugutan mo sa imong grasya, kay aron kami makaila sa imong anak nga gipanamko namo sa tiyan na putli ni Maria, tungod sa mga pahanungdan siyang kasakit ug pagkamatay. Ihatod kami unta dito sa himaya sa langit, tungod kang Hesukristo nga Ginoo namo. Amen. Amahan namo, manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoon Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampong kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi.